Mayong adlaw mga kadiskarte, karon magdiskarte na usab kita tungod kay wala mi sudan, magluutan mi og nangka. Mayo ning nangka kay ang atuang gasto ani asin ra ug bitsin, nana dinhi ang among lamas, nana dinhi among tanlad, luya og nami native nga sibuyas. Bita gyud kung nata sa bukid kay di wala kay tay gasto mga kadiskarte. Ang nangka imo siyang panitan. Okay? Napikas na nato ang nangka, no? Pagkatapos, tungod kay gamay among kaldero, dili na mo siya dugangon, dunganon. Kunya, mga kadiskarte, aron di kita matagukan. Okay. Wow! Ana pagpanit mga kadiskarte nga dili ka matagok tungod kay hasol kayo kung matagukan atong kamot kinahanglan na pud tag uwel, gasto na pod nga wala tay uwel kanami sa bukid karon kami diri sa kinabunturang bahin sa amuang area layo kay tindahan kon magpalit mi og asin bitsin uwel unsa pa rin ha tuyo dito pa mi atong dapita. Oh no. Okay? Kana layo pa kayo. So mo na ang amuang baklayonon, payon din he. Mo nang di ta kinahanglan mag kalas-kalas na amagay kwarta layo pug kaayo og palitanan. Busa nagkinahanglan ta nga magdiskarte gayud kanunay sa paningabuhi sa matag adlaw nga dili kay ta makagasto, mabusog na ta, mabuhi na ang mga pobre. Okay? Yeah. Naon siya pagpanit nga dili ka matagok. Karon human na natong panit. Ato na ni siyang hiwa-hiwaon. Wow! Ang atong lutoon karon bali isa lang kananan. Nato daghanon kaayo kay mapulan pud ta. What? Nakadiskarte. Mo nang nindot ng isa ra ka kananan ay ugma lahi na pud atong utanon. Posible mag-uta na pod mi o gabi ugma pohon. Uh-oh. Karon nangka. Naon mo na siya. Okay. Paghuman, imo na siyang kuan og subok. Kani mo ni iyang subok. Unya, wa naman siya subok. Mao dayon ay imuhang kunis-kunison. Pana sa nagtrabaho pa ko og karinderya dito sa CDO ay mahal kayo ang nangka. Tag 20 gihapon ang serve ani. What? Unya, samantalang diri sa bukid manguha rata ana mga daplin-daplin o wala man gani kay nangkaan naay daghang nangka sa silingan nga gipasagdan na lang mangayo ra ka ay maglata punta karon para atong lutoon aron makasud-an ta. Nganion salbar na ila ra kinabuhig pobre mura gihapon magsitag pangandog karning baboy madaot ra gihapon ta. Oh no. Kikitag pangandoy og fried chicken og sikag adto fried chicken pagtigom lang daag kwarta para sikag adto og Jollibee kay magsikag kaon og fried chicken sa pala din ha. Andam na lang kwarta para ospital kay sure gid ko nga og sikag kaog mga karning manok, karning baboy. Na di na madugay. Mubura tong kinabuhi basta ka na may itong pangkanon. Kay balo ka ang manok. Karon ang manok 40 ka adlaw wa na. Pwede nang litsonon. Sa unang panahon ang manok, ang native chicken 7 ka bulan. Maupay pagka dumaga-dumaga, maupay pagka bayong. Samtang karon 40 ka adlaw wa na gilitso na.
kaon po dayon ta. Nya kadto kay gipakaon man tog peds nga mo'y nakapadako pag ay sa manok. Amo kaon pod ang tao sa manok, himburot pod. Awa pod abtig dugay gi high blood. Wala abtig dugay, nadaot ng kidney kay daghan man gipagkaon nga dili maayo, padulong din sa ospital. Pag gulay-gulay ra ka, insakto kag exercise, layo gi kay ka sa kamatayon. Ang imong sakit, dili gyud dinagko nga sakit, dinagmay ra, hilana, tubo, sipon. Maora na. Mo na mga kadiskarte, magdiskarte kita kanunay nga di ta madaot og sayo. Tapay muslan to ni kinabuhi nga gihatag sa Ginoo, dili na to ni daot-daotan pinagi sa pagkaon sa mga makadaot. Wa may problema mukaon taglami. Sama sa karning baboy kanang nitid feed. Nga ang kinaon ay mga kuan rapod. Mga sama rapod sa mga gulay ra gihapon silbi ug buto na hunaon kay gabi nagulay man na. Ang sa pa, nangka, balanghoy. Imbes kay ang gihatag sa ato ang Dios nga makagagahom, tagaan unta tag 80 ka tuig tungod sa ato ang pagpasagad sa atong pagkaon. O dili na matuman ang gihatag sa Ginoo kay kita man mismo ang nagdaot sa atong kaugalingon. Dili man na pagbuot sa Dios, pagbuot man nato. Kaya ang pagkaon makadaot gid na basta masubraan mo nang di kita patakag pagkaon ana mga makadaot. Okay, mao ra to. At nagabin-an ta sa atong pag-utan kay ganiha, gipanitan pa to unya gilat-an tungod kay daghan patag pambuhat nanigway pagbaka, nanigway pagkabayo, nanigway pagkan naghipos og kanding, baboy, pato, pabo, manok, ipanglawgan pag ipanghipos. Unya nagabin-an ta. Karon ato ning kaguron ang atong lubi kay ato ang lutuon ning ato ang nangka karon nga gilat-an daan. Okay, magkagudo ta. Karon mga kadiskarte ato na lutuon ang atong nangka. Kay nanang ato ang lamas, natay luya, natay gamay ang ahos, o kining nitid nga sibuyas. Mao kini siya ang ato ang i-partner sa ahos tungod kay wala gitay Bombay tungod sa kamahaling Bombay ng panahon na di naman tahalos para masuntingali ani Bombay. Okay. Ato usa kinito ning oil. Ngayon, atong ilunod ning atong lamas kay aron po humot-humot pud kuno kay. Medyo action na siya ka brown. Ato na dai ning ilunod ning atong tunok karon. Tungod kay medyo brown daw na. Ito po yung ilunod din ato ang gata, tuno sa lubi. Ito ilunod kay aron imo gina siya ukay-ukayon kay aron dili pod siya maglain ng iyang lono. Ambot sa uban sa inyong tawag ani basta kay kaniihang puti, kaniihang cocoa milk. Kung dili mo na siya ukay-ukayon, mulain na siya, mo siparit na. Ini ka lain niya, mulain na siya, maglana-lana dahil sarang batian na hinon kayo mo na na siya ukay-ukayon. O karon ang atong tuno hinbukal naman, abot pasabot naluto na atong tuno. Ato na dayong ihinay-hinay og lunod ning ato ang nangka. Wow! Lunod na itong nangka. Daghan magida ining nangka, andi ining nalunod. Nakapamandiin eh. Agoy, hasta og madi pa ni mahurot.
kadiskarte. Ubay-ubay gini. Nagtuo man ko og gamay ra to. Daghan man ni. What? Ang atong atsal hilaw mga kadiskarte kay wala may hinog. Sige na lang, importante na atsal. May na lang malamas-lamasan sa atsal. Atong pabukalong utro kay namatay ang bukal nga gilundan sa sananta. Pag mabukal na siya utro ay mga onata kay gabihin na tayo. Isa ka kalaha magide ninda ko. What? Okay. Mga Wow. kadiskarte, naluto na atong utang nangka. Mga onata. Daghang salamat mga ka-diskarte. O daghang salamat di ay sa paglantaw ninyo sa among pagluto og utang nangka. Ginaot nga dili mo malimot sa pag-subscribe sa ako ang YouTube channel, Diskarting Bukid. Salamat.